sambingay nga isulti ni Kristo sa mga tao, iyang ipadayag sa tinaw ngadto sa iyang mga tinun-an. Mo ni karon iya na sang gi-explain ang kadtong sagbot og ang trigo, ang maayong binhi og ang mga daotang binhi. Hain gani mo nasakop ato, sagbot o trigo? Trigo mo. Unsa may nakapahimong sagbot adtong mga tao nga gitawag ni Kristo sagbot? Una, sakop sila siyawa. Nagpasakop sila siyawa ba? Kamo, kinsa mamong sakop? Sa Ginoo mo o sa yawa? Siguro jud ko ana sa Ginoo kita. Ikaduha, kadtong makaangin sa ilang isig katao sa pagpakasala. Makaangin ba? Kanang makadamay. Skandal ang tawag ana. Kada bitang tungod sa imong sinultihan, tungod sa imong binuhatan, ang imong isig katao makasala. Kamo, wa mo magbuhat ana. Kamong mga asawa, di mo makaangin sa inyong bana sa pagpakasala. Kung magyaw-yaw mo, maunsam sa inyong bana, suko, o di, naangin na. O gwapa ka magyaw-yaw, di, unta suko. Di ba? Kamong mga ginikanan, di mo makaangin sa inyong mga anak sa pagpakasala. Sige. Magsige mo dihag kang pangasaba, sige mo panugo. Ang inyong anak maggumbol na diri sa kaugalingon, dilan lay padayag kay malatusan man, pero diri sa kaugalingon magsige naggumbol nya nakasa na wa. Nakasa ug wa pa unta nga manugo, wa unta to siya maggumbol. Kana. Kung ang bana magsigig inom, siging inom, unsa may batios asawa, yaw-yaw. Unya, kinsa maron aning nakapahimog ng yaw-yaw na tong asawa? Ang bana, nakaangin yapos pagpakasa. Nya kung ang pari magsigi og binuotan, ang kolekta ray yang hiposon, masuko mo. Oh, di ka angin sa kasa. Nya kung ang pari sigig date sa youth leader, ang sawan, kita mo sa pari dito mag-holding hands sa youth leader nya, kisan-kisan pag yun na. Ang sawan na, nakaangin na sa pagpakasa. Wow, pinangga sa pari ang youth. Sabi mo, inamahan manggod na good. Kamu ba? Father good, father. Oy, dili na madag explain. Di madag explain kaya nga naman kanang sala sa skandal pasabot ana sa imo palang nakita o sa imong nadungog wa na kasa na ka nya may nga pagyong pari ko pinangga man nako kay broken family man ni siya, di man ni pinangga siyang papa o nya ako may iyang father figure. May nga din ang mga tao mao ba buanga ka. Kung mangimbitar ka sa imong silingan sa paglinibakay, kay hisgutan ninyo si father nga nag-agbay ditong babae. Sama na? Sala na, dili? Susakop di mo siya, wa? Di pa de. Wa mo magbuhat ani? Wa? Buta na din ninyo. Nanawang ninyo, abot lang. Katong akong giisgutan, wagin mo ato na igo bisag usa. Igo gani ko ato kamo na noon. So ang makaangin, timan gini, kanang makaangin ka ba? Mutan na ni mangutanan ako, Father, close man kayo ming father nya, igo ra man kung kupot-kupot sa iyang bukton god. Nako, ayaw ana day kay makasa man ka. Isa nga naman, nako unsa may gibating father pag kupot-kupot timo sa iyang bukton? Kay bawo ka. Kanang magsulob-sulob dinhi ang mga batanon o kanang pertika fitting, mga kita na ni dinhing ilang mga dughan hapit, nya ang ilang mga likod makita, ang ilang mga undergarments musihag na diha. Unsa man na siya? Nakakuha na, nakahatag nagkaayuhan sa hunahuna sa pare.
Agyog siguro. Og sa imong isig katawo, mo bitan na sa sinuloban pa lang nato daan, wa na, daghan na kayong naghatag og skandal karong panahon na. Unya, maapil ra ba di ini sa mga sagbot? Maapil ka sa sagbot, apil ka sa sunugon. Nya dayon ang ikatulo na maapil aning sagbot, kanang magbuhat gyud og dautan. Katong ganiha wa pa toy buhat nga dautan, pero doon na lang kay gipakita nga posibleng ma-interpret pagkadautan. Pero wa kay gibuhat nga dautan para ganang kuyog Miss Father dito ko siyang kwarto. Ana, nag-overnight mi siyang kwarto. Wa man mi gibuhat nga dautan. Oh, okay. Nagtipon mig puyo, pulos mi babay. Nya nga among hunahuna nga close kay mi. Tanawon sa among silingan, mura na mi og kana ganing banag asawa. Kay ang usa sad maglinaki sa sulob, ang usa magbinabay, pero wa man may gibuhat nga dautan. Pero naigo na ka sa skandal. Oh. Ang ikatulo kanang naa na jud gibuhat nga dautan. Posible sad nga way makita. No. Ako may biasa kong muda. Aw kamo di ay. Mga naong ninyo. Pabuutan-buutan nga niya. Simba-simba pa. Nya siguro jud ka ako nga wa mo'y gibuhat nga dautan. Ha? Tungod lang kay nisimba ka dinhi, tungod lang kay aktibo kay kasimbahan, tungod kay kusog kay ka diri mosalmo, mo lektor, wa jud kay gibuhat nga dautan. Di ko kasiguro ana, pero makakita ang Ginoo ana. Tungod lang kay magsigi kog sulob ingon ani, purtigin akong buotan na. Ang Ginoo mo'y nasayod. Kaning nagbuhat og dautan, kasagaran Dios magbuhat og dautan, tago ba? Di nimo makita mo na sa surface, sige lang tayo, mayo ha. Mabitan na panahos eleksyon, ang mudaog, ang nagbuhat og dautan. Kinamangay, kuno na, kinamangay. Ang buto sa nang ila ingong kamang-kamang. Samo dito, basta mangamang, ikihaman. Ang akong nahibawan baka nang nangamang gikamang ni kuan si kuan gikamang kuno ana ya ikiha kay gikamang pero karong ini panahos eleksyon kinamangay kuno ang butong sana tago tago way magbuhat og dautan nga dilantira kasagaran tago mabitan ang butangan natong CCTV aron masakpan ang gibuhat nga dautan sa tago pero ang matas Ginoo lupig pay CCTV. Bisag ngit-ngit, bisag way tao, bisag ikaw ra usa, bisag gani ang nas imong unahuna nga dautan, iyan ang nahibaw-an. Sagbot dayon ka. Karon pangutan-on ta mo. Unsa mo ron? Sagbot o trigo? Sige, congratulations. Pwede na dahil mo pamatyon karon kay swerte na maganda inyong buta na ma-insecure mo sa kuninyo karon ay lang kunyo gilad ilara sagbot mo sagbot sagko daghang higayon nga mahimot ang sagbot pero kinsa may mahimong trigo ang mga tao nga bisag sagbot pa sila apan kamaong muhapa sa tiilan sa Ginoo sama ni Moises og mangayog pasaylo muhapa og bangayog pasaylo og andam nga magbag-o sa kinabuhi mo nang ningon si Moises dili sa atong unang pagbasa Ginoo ubani in taon kami kay kining mga tawhana purti katig-ag kasing-kasing mo nang siya'y muhapa didto sa sulod sa tulda kay ang iyang gidaang mga tao purting tig-aha ang kuyaw makakita na muna ko magsigi kog hapa diha ron hapa nganong nas father naghapa naman na wa gikolekta Lord wa gikolekta why donation hasta mga slots wa mahalin tiga kay ni kasing-kasing pero di jud ko kahapa diha kay nga naman buutan kay mustanan horot-horot na god og kapalit atong slots ang kato sa taong akong gisulisit para sa akong igago nagmisa man ko gabi niya karong alauna magmisa man sad ko sa iyang funeral mass 400,000 man to atong nakuha dinhi
karon ang donations niabot nag 410,000. Oh, takpa. Pero sige lang yapon mo donate kay nga naman. Naman tayo ba yung gigastuhan god nga wa na ko masultik usara man ni. Oh, kadto lang atong gigastuhan katong nailulong namatay. Wa man to na ko giapil mga 40,000 man sadto. Ana nya napagining duol na to diring daghan anam sa unsa na lang bay pangayoon. Oh, maka tungod anang pagka manggihatagon ba mo bitan na moingon ang Ginoo kun magpaubos lang mo nya mo angkon mo wa gyud mo wa mo'y mahimo kun wa ko inig supply nako sobra pa sa inyong panginahanglan mo sobra nya karon na dunay mamatay ni ana masen nanimba din ang mga patyo nun mo gasto sa tani usahay oh mangayo ni oy ngayo yun Pader wag ika pa ospital na day iuli na lang na unsa may ingos doktor sa mao lagi Pader kan tubuhan na lang diri iuli na lang sa nga naman mas may pang dili tubuhan ato na lang ang tabunan. Usaray gasto imong tubo-tubuhan mahal kay na oy kanang inig tubo dinhi ting mahal ana nya maura gyapon oh humagtubo so tabon lang yapon may pagkato na lang iuli niya atong hapyod-hapyoron hangtod siya mo hilom niya tabon dayon. Hindi ayaw sa dayon naasan mo'y mahimo himuasan tanan sa mo mutuom sa mo pare nga ako lang ba nga ayaw kay patuyang o gasto niya duolon man ta dinhi maobitan nang niabot na ng mga 9.8 million ang atong na gasto para aning mga butanga sod sa mga duha pa lang katuig tungod aning atong panginahanglan pero pagka manggihatagon ninyo mao nang di jud ko kahapa-hapa dire oh ana siya wa man mo malipay sa to pa wa gid mo manghatag sila ray nang hatag kamo wa itay kamo dinhi kusog mo mohatag na salamat kayo sa atong tubag sa salmo niingon gid ta sa to ang Ginoo maayo og maluluyon matud pa niya sa unang pagbasa dugay kay kung masuko unya kusog kay kumuhatag og pasaylo mo na ang mga tinuod nga trigo mao kadtong mga tawo nga moangkon nga sila sagbot apan kamaong mangayog pasaylo nabitay nang utanan ako Pader tagai ko no ko Pader og kana gyung klaro nga guide nga malangit gyud ko kamo di mo gusto ana kay og moingon ra ba ko ninyo unsa man siguro mo malangit ingon pagbuot las Ginoo ingnon man dayon ta mo peligro jud ka padung na jud ka sa impierno kay nga naman kinahanglang klaro nato mo bitas Kristo nihatag sa tong ebanghelyo inigtapos kalibutan ang mga anghel ana pamoniton tong mga sagbot unya banganon og dauban iya ginang giklaro kinahanglan kamao ta ana unsay akong gihatag nga mao say gilamdag sa Espiritu Santo nako ang pinakaklaro nga ikaw malangit timan ginig maayo ha ready na mo ang pinakaklaro nga ikaw malangit una kamao kang muangkon nga ikaw makasasala ikaduha kamao kang mangayog pasaylo sa imong mga sala ikatulo kamao kang mopasaylo sa imong isig katawo mahimo lang ninimong tulo langit yuga usbo na ko ha angkon gyud nga ikaw makasala kay matud pang San Juan ang taong moingong wa ko'y sala bakakon ana ikaduha pangayog pasaylo kay ang Ginoo maayo og maluluyon ikatulo pasaylo ang imong isig katawo tanan yung nakasa nimo pasaylua kanang way limit matuman ginang giingon pasaylua kami sa among mga sala ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo ana ay tumana na unsa pa may mahibili nimong sala kamatay nimo ditso kas langit mo na ayaw kahadlok kun makasa ka ayaw kahadlok ka naa kay sala kay uban gud niguko day kumpisala ko pa din musimba ko pa din
nakumpisal ako nga naman lagi dako ikog sa pa dir. O sige unsa may imong sa nakapamalikas lagi ko pa dir. No sa may imong last confession gahapon pa dir nakapamalikas ko nako mao gini imong bisyo. Siya nakuha di ka mo tuo nga diha sa misa kanang act of contrition kanang part sa misa makapapas nag venial sins. Wa di ka mo tuo ana. Gatuo gid ay ka nga inigsod di mo sa misa kinahanglan yung limpyo kayo ka. Wa kaysa maobitam na atay introduction nga nagakumpisal ako sa Dios. Ug mapaubsanon kang moangkon diha. Unya magtan-aw sa kas imong isig katawo nakasaan nimo purti sa dimong muhigugma inig hinumdom nimo astila na ako ra batong nasinghagan akong anak da giingna ra baton akong di na tika pakanon. Nya moingon ka di na ko ni isulti. Pakanon na nako ako lang hiluan. Patay gyapon. Ayaw paano yun pasayloon papas imong sala labi na yun nangumpisal ka last week nangumpisal ka last month pero naa kay mortal sin napatay ni mo imong bana pangumpisal yun usa ka mo simba gihaya ang imong bana nya imo ditong gihiluan nya maghilak-hilak ka nya ang tinuod ay imo ditong gihiluan pangumpisal kay mortal sin na. Kung ikaw gani nakig-sex sa imong silingan, that is adultery. Dili na venial, mortal na pangumpisal. Ana, una siya. Di man gina malipay ang yawa kung maghisgot tag ingon ani mo nang samuk-samuk konta mo nang inyong naong ro nilingalingan. Sa unang pagbasa gihisgutan unsay mahitabo sa naong sa tao nga makig-istorya o Ginoo niya sa tibuok katawhan sa Israel si Moises ra ang makahimo pag-istorya o Ginoo niya unsa may nahitabo siyang naong pag humanyag istorya magdanag yang naong so kanang taong makaistorya Ginoo mudanag ang naong tanawa ko nang imong tupad ni danag o aop kay naong. So kung mudanag ang naong sa makakita Ginoo ug makakita sa kagyawa or masuod ka siyawa muaop sang imong naong mo nay timailhan unsa may pasabot aning mudanag ang naong sa atong panahon karon tawgo na natog blooming kay ignaw nga kana ang blooming ba murag siyag sayag kana sayag og naong ana sige ay na lang ng danag sayag na lang sige lingiag usab ko no ang inyong tupad sayag wag naong ana no nayuban sayo pa kay buntag ang naong mura nagikumot sa agta no ano bang bati kay naong na ba kusmod kayo kay daghan kay siyang mga problema daghan kay siyang reklamo sa kinabuhi ni barog pa lang niya siyang gihigdaan reklamo na ditso na reklamo ana wa jud kakita Ginoo ba ang nakita demonyo ra gyud kamo mga wa mo'y batasan mga tapulan mo ana sige ana wa gyud nakitang maayo nya kani di ang pagpangita Ginoo nga gitawag og kingdom of God di ni siya sayon sad nga pangitaon gihisgutan sa atong ebanghelyo ni Jesus ang duha ka pasumbingay nga ang gingharias langit murag bahandi nga gilubong sa yuta depende makakaot ka nganong nakautan man to sa usa ka tawo ang bahandi gilubong mas dito sa uma nya di man sa tunya uma nganong nakautan man niya ambot lang ngano tong nakautan wa sa kibaw treasure hunter siguro to siya o kana treasure hunter o na siya nakautan naa siya detector naa siya detector ang mutya negosyante siya nakakita nangita siya pinakanindot nga mutya nya kakita sad siya ngano nakitaan man to niya kay simple ra kay tubag nangita man niingon tas Kristo pangita og kamo makakaplag
Mao din ni Roy problema, di man ta mangitag kingdom of God, mangita man tas atong kingdom, akong kingdom, akong kingdom. Mo bitan na sa atong amahan namo ingon, moabot ka namo ang imong gingharian. Thy kingdom come. Pero ang gisumpay, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. So kinsa ra man day ang tawo nga makakita og sakto gyud nga nangita aning kingdom of God, kanang tawo nga magsigig paningkamot nga ang iyang sundon ang kabubutos Ginoo, dili ang iyang kabubuton. Mao nang ang example ni Jesus diri, og miuli kining tawo og gibaligya ang tanan. So nakatigom si atong iyang tanang katigayunan, iya tong pagbuot, tigomon ko ni, tigomon ko ni, tigomon ko ni, ako ni kuan i-preserve, ako ning i-savings, ako ni tanan. Pagkakita niya sa kingdom of God, gibaligya niyang tanan katong iyang pagbuot ba, iyang gibaligya. O gipalito niya ang umah. Wa man siya magbuot nga katong umah. Tuwa man, kitaan man niya to. Purti man niyang lipaya. Ang perlas po, sunang ka, negosyante ka. Unsa may kinaiya ning negosyante? Unsa man? Ihatag ang tanan kwarta or ibaligya ang tanan niyang katigayunan o tigom? Basta negosyante, gani ka, tigom yun. Kaya di ka makatigom, ay nalang pagnegosyo. O, di ba? Pero tanawa, negosyante siya. Iya pong gibaligya ang tanan, gipalit tong usa ka perlas. Why siguro mahalin ba to? Dito na dito iyang puhunan. Unsa pa may iyang ginansyahon? Nya negosyante ka? Sira imong sira-sira store. Pero wa na niya baliha. Nga naman, porte gyapon niyang lipaya. Muna si Moises, 40 kaadlaw didto sa ibabaw sa bukid, gibiyaan niya ang tanan. Wa gay siya mukaon, wa mo inom, 40 kaadlaw dito sa bukid. Sige silang istorya sa Ginoo, gipausab og suwat sa Ginoo ang balaod. Di na ang kamot sa Ginoo mo'y gasuwat, si Moises na gasuwat, ang Ginoo na nagdiktar niya 40 kaadlaw. Mo tong pagnaog na niya, ni danag ang iyang naong. Katong primero niyang naog, ang Ginoo mo'y gasuwat, 40 sa to kaadlaw. Wa kadanag iyang naong, iyang gilamba ang katungtuang bato nga gisuwatan sa Ginoo, bungkagod. Pero pag ikaduha, wa na, Ginoo na gasuwat, danag na kaisag naong. Ano siya? Niya kamoron, mangita mo Ginoo. Mao na, mutanaw gani kas imong banaw, niya galagot ka, pagita Ginoo diha, ayaw buwagis imong tanaw, tutuki siya maayo, pangita ang Ginoo, ay gyuglakaw kung di ka kakita Ginoo. Lagi kay musimba ka dinhi, unya wa ka kakita Ginoo sa naong sa imong bana nga imong ikalagutan, patay ka. Hasta ang naong sa pari, maparihag naong sa imong bana. Lagi maglagot man ka. Ana, labi nagmusulti sa dang pari nga susama sa imong banag sinultihan. Ingon kanang kabit okay ra na kay naong sa ni pariyam, uking kabit. Higugmaala na inyong bana, buang sa kaotro sa ngabit siguro kang buhanga ka. Kay galagot mo kaniya. Ganda man kasi mong kalagot dire, di ba? Pangitaan Ginoo diha, ana, pangitaan gyud maayo. Treasure ko na haguan ginani mong pangita, naunsa ka diha? May magsayon-sayon na pangitaon. Moises gani 40 kaadlaw ditong nangita Ginoo. Di ba? Ikaw sayon-sayon lang nimo, 4 minutos lang, di ka na jud kahago og usa ka oras og tutok. Kana kuno ang imong anak bay nagasigig duwas computer, tutuki kuno nagmaayo, kakita ba ka Ginoo diha? Ayaw dali-dali kay dali-dali nimo ang imong utok mura na tapulang dako ay na addict sa computer nakabiyang imusmos na ho this computer mura na imong hunahunaan hagui kuno be bisag usa lang kaadlaw kuyogi ang imong anak anang iyang duwa sa computer niya tutuki siya maayo ang imong tumo nga makakita kag Ginoo diha pasabot makakita kag kalipay anang iyang gibuhat makakita kag kalipay ba prani akong pagkapari sa ikog dupa-dupa niya gamay kay kolekta kaya pilar sa kabuk manimba o magdali-dalion na kong tanaw makaingon dyan ko undangon taning misahay sa kapuslanan ani ana niya ang nanimba sa balik-balik rasang naong puol na yung kayos tanaw
Ano bang murag maura gining naong ay gano'n sus ganasan arang datong naibago. Pero kinahanglan jud kong mangita ko diha kalipay. Pasabot di ko muundang og misa hangtod nga makakita kog kalipay anang maong buhat. Kana mo'y sakto. Pasabot kita na kag Ginoo kay Ginoo lagi makalipay, murag treasure, murag perlas. Kita sagod muundang man dayon. Mabita na ka na mga asawa nga moingon, buwagan ko na niya akong bana pader kay tuan na ni gapuyo siyang kabit nako sa dip ka mo buwag. Siguro usa nga nalipay kas iyang gibuhat. Oh, buang ka dapat. Unsa ko to pagkalipay ana? Ikaw ba kuno diri sa akong lugar nako? Oh, nganong imo mo sa kong pugson diya nga di amang koy ako sang giatubang. Ayun lang kog dada diha, ikaw na lang pangita diag kalipay siya. Unsaon ako pagkita kalipay nang ingon anang kahimtanga pa diri? Buang ko diri nga mangita kalipay. Ana. Di ba mo na inyo isulti no? Ang una yung buhaton biyae sa nang imong standard. Unsaon nimo pagkalipay nga wa man na mo pasar sa imong standard kay ang imo mang pagbuot mao koy matuman. Huna-huna ako no be, Lord, niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot kay akong tumanon. Ang akong kalipay ang pagtuman sa imong kabubuton nya niining maong kahimtang unsa may imong pagbuot. Nya ikahibaw na nimo nga mao nay pagbuot sa Ginoo, sultihan ta lang imong daan. Malipay gyud ka. Mao di ay. Katubitang dihay akong suod kayo nga mibahad nako nga patyon ko. Naku niining kahimtanga Lord magnaam ta kog pulis kadto kay yati sa noong ka kuanta gamitay tagahom daghan ako diri og suod nga dagkog ranggos pulis assistant branch manager nagog ko sa ga-acting nagog assistant branch manager sa bangko ana ko daghang suod adto ko na magpailis dito tanan hapit mga opisyal pulis tawagal ako kausa bahad-bahad ka diha gibutang pag yung suwat-suwat patay ka, prisohon ti ka. Pero ningon ko sa Ginoo kay naagog ko simbahan ga alagad unsa may imong pagbuot Lord. Siya adto asya atubanga kung tamparoson ka patamparos lang. Kung sukmagon ka pakulata lang. Kung dunggabon ka ayaw likay. Ayaw panagang. Kung pusilon ka mas labing maayo. Pagkabati na ko aning maong pulong sa akong kasing-kasing ako kanhi mao'y nindot nga solusyon adtuon na ako sa agi adto gid ako basta lagi singhagan kog maayo sige kagot wong ipon yas kalagot aksyon og kuha to yang pusil kay pusilon ko kay bukon na kungob mga 1 hour gito hapit sige pamalikas oy ang ending oy naginaksanay perti na mong lipaya. Murag nakakitag treasure. Awa mo kasuway na. Kana ba ang kabubutos Ginoo basta mahibaw ala nimo ang kabubutos Ginoo. Ikahibaw nimo ana. Makaingon jud ka kanhi mo isolusyon kanindot ana ba. Ana kay sakit nga cancer, nga stage 4 ay pag sa man kog tambal, sa man kog kwarta oy, sa man kog ana. Pangutanaw sang Ginoo Lord unsa may imong kabubuton magpatambal o dili inigimos Ginoo ayaw na kay see you soon mao di ay nindot kayo malipay na kang mamatay kaysa magkarag-karag yung ka dito ala panguha gid ang kuan sige yung panguha og mga kuan maagi nya ratol kay tanan pero moingon sa Ginoo nga sige pa ospital na man kay millions diha saon na nimo imong nang gitigom hala pa ospital ngadto nya himuag yung tanan kay ako masadang kabubuton nga naay kanana ang mga tambal ana hala hutda ng imong millions kay imo ko nang gitigom para ana ngao di nindot kay hospital Lord no so salamat nakatigom taong kani pagkahurots millions patay dayon ka pero malipayon kang namatay kay ngano man wa man ka mangutang mangungutang di ba para ning pari nga ning kamot yung mabuhi taon to akong igagaw o karon nakautang pero may lansad gani kay naa sa nibayad nga mga buutan basig nakakita pod sila unsa may kabubuton ani Lord nga si Father Siano wa man ni siya ikarefund sa iyang parokya kakuha man siya 400,000 ana sa daghang nang hatag ako lang di usang tingbon ang
pag-report kay manang dili matagi-tagi kay nalubong naman gahapon akong kuan kaning igagaw unya si Damasina unya ang mga pledges katong pader unya na nakos Biyernes unya na nakos kuan ako na lang sa tong huwaton kay mo hatag ko report ninyo na mangabot na sa to mag-report na sa ako na lang tingbog kuha basta mo report jud ko ninyo pero nindot kaayo kana bang mura bagi kuan sa Ginoo nawag tang rapod ang maong nganang problema tungod lagi kay nagtuman sa kabubuton naghunahunam sa kuato Lord unsa man ni pagingon dadon sa ospital mao ni kahimtang ako dada natay kwarta nako di ay kolekta natay kwarta di ay kolekta ana rasad kana atong generator diha ang generator pag brown out tin-aw mo jud kay sa kungunahuna i-order na lang tong generator maghuwat pa ka nya moabot dinhi nga naay dakong okasyon maghuwat pa ka di ra ba na madalig install o tanawa di ba dugay kay sige patag trabaho may kay functional na siya gamay karon sad gamay na lang sang nahibilin pila na malay nahibilin sa atong gibaligyang slots 180 man to ka slots atong baligyan na karon 80 na lay nahibilin ala hapit na mahurot 80 na lang 100 na nahalin di nindot nya katusang atong hope and opportunity murag hopeless naman tato kay dugay man kay niirog ana karon 202 na lay 212 na lay nahibilin ana sirit na ni horot na ni siya kana kung dunay makakitag treasure nang ila ding paghatag dinhi sa simbahan makalipay nila kay pagbuot sa Ginoo pero imo ra sa ganing pagbuot tagaan tigag dako pa der kay hutdon ko nagpalit ng imong slots may magwa ko'y kwarta pero ang imong pagbuot nga imo kung pabilibo nimo ba nga daghan kag kwarta na di gyapon ka malipay ana lupig lang ka atong PWD nga nagtigom og maayo aron kapalit og usa ka slot upat ka buwan niyang tigom yan i-text din ako padir ako nagyong na deposit na padala na ginako sa kanini ang Palawan ang dugay na jud kay nakong tigom-tigom ani padir salamat ka nakaabot pa jud ko sa hope and opportunity abi nako mahutdan nako diya pay 200 kapin pwede na sa ka magtigom og usab PWD mao na ang tao nga malipayon kana laging nagtuman sa kabubutos Ginoo kung ikaw sa imong pagkabana gatuman ra kas imong kabubuton di jud ka malipayon siging kuyog anang imong asawa magantos gyud ka pero imo nang sugdan pag-ingon Lord unsa may imong kabubuton nga gitagaan man kun nimo ning asawaha nga wa na man ginilami nya ngano maning kani man sa imong gihatag nako ana igsultis Ginoo nimo sa iyang kabubuton nya makit-an gina nimo mura bag mahibaw-an na nimo ba malipay ka magtan-aw sa imong asawa luod na kay imong kabit lagi luod na kayo hilasan pagyud ka makahilak mo ng uban nganong nabuhat man to nako pagkawa gid ako'y ayo hilak ikahibaw hilak hasta sa tingali ng mga manuyupay kadaghanan nako na kuanan nga mga manuyupay nga pagkakita nila sa ilang kahimtang sus grabiha sa akong gibuhat sa akong lawas sa akong pamilya sa akong mga silingan tanan purting makabakho hilak di man gid ito kabubutos Ginoo nya lipay na kay sila bahala way kwarta pa der bahala na nig patyon ko basta di na gyud ko aning buhata nya malipayon kung mubuhat ani ay kaugma patay na yon pero malipayo na kaysa buhi ka nga bisikang lingi-lingi imo pang mata murag flashlight kagot pa imong ipon lain na natin naon nimo murag kagiyawag naon niya pangulata diri sa mga anak pangulata sa asawa pamusil dito sa mga silingan yan lipay ka na pero ikaamgo nimo kadang nagpuyo-puyo nga makaamgo sa kabubutos Ginoo asos hilak pahapa ko na hubag ko ng naong upanguan hilak pagkadako sa kong sala pero kinimpare di gyud mo hilak pista karon sa mga ginikanan sa mahal nga Birhen Maria si kaila mo
si Santa Ana o si Santo Joaquin, San Joaquin. Ang Barile karon magpista ang parokyas Barile. Ang sambingay ni Hesus mahitungod aning gingharian sa langit, pwede nato tan-awon sa tiningob kanang kalibutanon, global nga sitwasyon. Pwede pud nato tan-awon sa tinagsa-tagsa, individual. Ang sa global, gitanom ni Hesus ang liso sa simbahan na Katoliko ni adtong pagpakamatay niya. Siya lang usa nagpakamatay. Mura siya usa ka buok liso ba nga gitanom. Unya ang mga tao sad nga mituo niya, una sa tanan ang mahal nga Birhen Maria, nya dayon ang kaning mga apostoles o mga disipulo niya, mingtanom sad sa ilang kinabuhi in connection ngadto ni Hesus. Mura sad sila mga gamot ba nga ming kuyanap ngadto sa ilawom siyuta, ay gilubong sad sila siyuta, labi na gid ang ato mga martyrs. Nya karon ang simbahan nga nagsugod lag usa ka tawo, karon nahimo ng usa ka dako kaayong kahoy nga milukop na sa tibuok kalibutan, pinakalig-on, pinakadako nga relihiyon sa tibuok kalibutan nga gipanguluhan og usa ka pangulo, ang Santo Papa. Kita ra gyud mo inaana, kinadak-an ba nga yun ana kay bisan gani ang kanang mga Islam naman sila lain-lain nga mga patriarka o lain-lain nila mga leader, di magyud kanang usa ra gyud. Na sila unified, labi nagkontraho na nimo sila, mag-ana na sila, pero with regards to governance, kita ra mo dunay usa ra gyud kapunuan, ang Santo Papa, ang obispo sa Roma. Mao na nga lisod kay ni tumbahon. Aw sayon ba tumbahon ang atong simbahan? Lisod oy. Ngano man kay gitamna nig dugo. Og mangita sad ka og relihiyon sa tibuok kalibutan, kita rasan mo ay relihiyon nga porting daghanang martyrs. Nya nga to ba mga martyrs dili mga ignorante. Nasan may ignorante? Kanabang way mga grado. Kasagaran ra bas ato mga martyrs nga nagpakamatay, labi na tong nanag-una, pulos-pulos mga dignified persons, mga educated persons, mga philosophers nga gitahod bas katawhan. Mao na nga nabtay mangutanan nako, Pader, unsa man gi-proyba nga sakto gina inyong relihiyon? Nako, kasayon ra ana. Ang tao gani magpakamatay na gani na labi na gid ng tawhana og buutan niya, dignified, educated, magpakamatay na gid siya para anang maong relihiyon, tinuod na. Ay naaday laing relihiyon nga nagpakamatay gyud kanang nagpamartir. Wa ngano man magpailin-ilin raman sila. Ana indigingon sa authority, kani mo ibuhata. Yes sir. Ana kita kay nagbarog mas ka matuoran, kani buhata. Di na tinuod. Wa na supak nas Ginoo sa patyon ka namo. Okay ra. Ana kamoron ang zaman mo mupadayon mo gamot sa atong kaning dako na kaing kahoy nga kuan, dako na kaing kahoy nga simbahan. Kamo kita maron mo mga present nga gamot, unsa man mupadayon pataog himo ani magpakamatay sad mo. Oy, sapit na lang mo mga matay, hadlok lang gyapon mamatay. Og mao na sad siya ang individual nga pagpatubo sa gingharian sa Dios atong kasing-kasing. Dili siya diha-diha dayon. Inanay sad nga motubo nato. Sama sa unang pagbasa, miagi ang mga sumusunod ni Kristo nga gipanguluhan ni Moises. Ang sumusunod sa Ginoo ba niya pagkawa na ni Moises kay 40 ka adlaw dito sa tumoy bukid, naratol dayon sila kay mabaw pa man sila gamot. Mo to pagkaratol nila sa himo ta Ginoo, kanang ang kaning tao mangita man gid siya og kanang naay Ginoo ba.
That is our inherent longing to seek the divine. Mangita kita kay ngano man, we are created in the image and likeness of God. Naagi na nato mangita kita og divine, somebody nga taas nato. Mobitang nauso na sa una kana mga anitos, mga diwata, sa wapa dinhi ang mga katsila niabot sa ato. Nanatay mga anitos, nanatay mga debosyon ba sa mga tao nga kanabang atong giisip nga Dios-Dios. Ana, abisa ka mo mangita manggid mo somebody nga taas ninyo, no? Adi di mo mangita. Ngita hashtag sa inyong height, mangita manggid mo taas-taas in taong kog jutay. Kanabang gusto kita mo tubo-tubo ba? Ay, ato ginang kinaiya. Karon ang pagpatubo aning atong divine life or the kingdom of God in our hearts, muagi pud ta og process inanay. Nya unsa man say makapalig-on sa atong kingdom of God dinhi nato, ang ato sang individual nga pagpakamatay. Kana bang mo practice ta sa gisugo sa Ginoo? Pananglitan ingon, higugmaay mong kaaway. Asa man ka magmalinawon kung nagdumot kag kaaway, pero sayon ba higugmaon ang kaaway? Dili, pero sugdig himo. Karon ba sugdig himo higugma? Di ba mahibong ka nganong di naman ko masuko aning animal dako? Nga sa unang malami magikinimpat yun. Ani hinay-hinay na daig tubo ang imong. Ang sabihin tubo ni mo? Ang imong gingharian sa Dios ni hinay na daig tubo hangtod yod nga murag wa nay tao nga maglagot ka hasta tong mga tao nga nagsigig himo ni mog daotan murag mas mosamot nung imong gugma nila nana mo na inig pangabit sa imong bana mas mosamot ang imong gugma sa imong bana labi na jud magkadaghan ang iyang kabit labi na jud magdahan na jud sa iyang anak ana mosamot jud kag gugmaon jud din akong panuway dako bana gid ni nako kugihan kaayo mo himog bata no anya mo ana mo ha sige kamo rong ni adini kamo mga asawang ni adini mo ana mo tutok lang nako suway pader suway ana gani ka suway animal pa ka wa pa mo tubo ang kingdom of God ngano man di man ka willing mo antos mo na si Kristo ang iya sang gigamit in relation aning sambingay nga nagpunting niya niingon din siya unless a grain of wheat is sowed on the ground and dies it will not bear much fruit it will remain single grain of wheat gawas kun ang gawas kun ang liso itisok sa yuta og mamatay dili gid na makapabungag daghan ano siya matud pa sa atong tubag sa Salmo ang Ginoo maayo og salamati ang Ginoo kay siya maayo. Kung ikaw karon ako kang pangutanon kung ikaw gidaog-daog nya ang gadaog-daog nimo nilambo ang kinabuhi materially magpasalamat ka sa Ginoo moingon ka hala kamayos Ginoo gipalambo gid siya nya the more na gid hinung kaniyang gidaog-daog kay arang-arang naman siya pagkabutang nya mo pasalamat ka sa Ginoo buotan gid mo o ikaw ron usa ka kainahan nya na kay anak dalaga batanon napababdosas pare nya Padresiano pag yun ang saman musimba pa ka o si Padresiano mo'y magmisa nya magsigig pasalamat Ginoo salamat Ginoo kay namabdos gyud akong anak listen no aka mong mga bana inyong asawa nakabit sa inyong kumpare nya namabdos ra ba magpasalamat mo sa Ginoo
maayo pa kana. Si Moises wa kapugong matud pas atong unang pagbasa, pagkakita gid niya nga ang mga tao nagsimba na atong ilang gihimo nga bulawan nga baka, ang gihimos Ginoo nga katubang 10 commandments nga original gyud. Ang Ginoo mo'y nagpili sa bato, ang Ginoo mo'y nagkulit sa bato, gipadaran niyang Moises, pag-abot to gipusdak niya, bungkagod. Ingos Moises, din ani maayo, pagkabungkag nas bato, nakarealize pod si Moises, ingon pod siya, murag nadako sa akong emosyon da. Ngotong ning bawi siya, nga, mutungas kog balik, kay mangayo kog pasaylos Ginoo para ninyo. Og sa iya sang kaugalingon, kay iya manggibuak ang bato. Kasam sa siya ato. Og mao tong panahon nga si Moises mitubo og maayo sa iyang kingdom of God diri, kay human siya nalagot, nakita gyud po niya nga maayo kayo ang Ginoo. Nga naman tungod kay iyang nahibaw-an kinsa ning akong kuyog nga mga tao, nga matod pa niya Aaron, kahibaw bitaw ka nganong imo man kung pakasadon, kahibaw bitaw ka nga kani mga tawhana gusto gyud maghimog sala. Si Moises pagadto niya sa Ginoo, tanaw ha, pagtubo sa gingharian diha niya, tanawa unsa iyang gisulti sa Ginoo, nakakuan mo kadungog mo niya, natug man sa no ansa kana sunan kana kanindot ana. Isa kung di gyud nimo sila pasayloon, ang ako ngan papasa na lang diha sa imong libro. Iyang ibuhis ang iyang kaugalingon para lang maluwas to mga tao nga iya intaong gipusdakag bato. Pero karon nausab siya pagtubo sa gingharian sa Dios, naluoy na kay sila nila, gusto siya nga siya maoy mismo ibutang sa impyerno, di lang to mga tawhana. Kana bang ug mutubo nang gingharian sa Dios nato, mas makakita ta nga kada di ay mga makasasala mas nagkinahanglag kaluwasan kay kanato. Mo na nindot, ilingi ako na imong tupad. Hay may nagkinahanglan ninyo kaluwasan kanang naunga o ikaw? Sige, lingi og tan-aw nimo buutan ing na luwas ako bi. Luwas ako ikay pagpa-impyerno ni haron ko malangit ana. Og ang imo nalitan kanang kuan imong bana mas buutan ing na dong ikalay pa-impyerno ha haron ko malangit. Ningon na imong bana may pagmasunog ka ditong buanga ka sa awa na magkuyog na gitaan eh. Bitaw nindot kay na nga kanabang kinaiya ba kanabitang kamautang mutan-aw unsaon pagpatubo ang gingharian sa Dios, kay sagad gud nato gud pugso nato ang tao nga maparihas nato kunuhay nga magsigig simba, una pa tamingon luwas kining tawhana kay ni balik magsimbahan. Di oy ang makaluwas ana kung ikaw mismo mo'y mubuhis sa imong kaugalingon para niya ug ingon ana kamaayo ang Ginoo nga pwedeng sana laing tao ang mubuhis para maluwas ang uban. Og mao na gibuhat ni Kristo, ako lay patya, ayaw lang ni sila hilabti, mga buangon para ba kayo ni nanagan in town. Oo na siya nagpakamatay og diha dapita nahimutang ligon kayo nga simbahan kay anda man tang magpakamatay para sa mga makasasala. Kanira gyud nga relihiyon ang naay prinsipyong ingon ana, love your enemies, die for your beloved. Di ba? Inyo nang gisunod. Awa niya sunod. Adigin mo kasaligan, dili mo katungtungan, pero tingali nakalitan lang tingay mo, pero nakasunod-sunod baya mo. Unya, kung mahimo na tang tinuod nga simbahan, tinuod nga ligon sa gingharian sa Dios, ang mga taong dunay problema makadangop na nato. Makadangop na ba? Kay kung wa pa jud ka ana, inigdangop sa taong naay problema, mas dako magini akong problema kaysa imo. Naago ko roy gidangpan nga usas ako bang
gihangyo ba nga mo tapar akong gikuha nga 400,000 diri sa atong panudlanan para gigasto sa pagka-ospital o karon sa pagkamatay sa koigagaw nga si Damasina, Taburnal, Lawas. Nay usa na kong gidangpan gato arang-arang ni sa pagkabutang. Pero himan-himan ning text siya nako ingon din siya, Father, sa tinud-anay baya naka-quarantine pa mi karon kana ganing upat ka buok sa akong pamilya na ospital kay acute nga kuan COVID. Akong mama hasta patong iyang igsuon nya ako ra gyud tay nag-abaga pa der na pa meroy bayron non nga more than 300,000 sa ospital. Pero bisan pa man pa der muhatag yapon ko gamay ana nya pagpadaan niya 3,500 may gihatag gamay day na. Nganong nitutok man muna ko? Nakaingon ko ba maingon ta ko niya nga ayaw na laghatag oy kay kadako pa ng inyong obligasyon nya siya na apa gani siya sa quarantine hapit na kuno siya mahuman nya muhatag lang yapon nangayo sa akong bank account iyang gitransfer dito kanindot no purtig yung ligunas iyang pagtuo ana no tungingon lang ko purti de gining dako as imong gihatag dako jud kay nistanan kay sunan ka kadto plus 300,000 pila iyang gihatag nako 303,000 kay gidugang man to niya sa iyang utang. Awa mo kakuha sa akong arithmetic. Kana bang luoy na ka nya mas maluoy pa ka sa imo si katawo gidugang nimo ang iyang problema sa imong problema so ang imong gihatag niya nga kasulbaran imong problema plus iya dako na kay na. Karon gani as of this morning ang 400,000 na anay mga donations nga atong nadawat ang uban ani pledges pa ning abot nag 249,000 151,000 na lay kuwang di mo malipay pakpak tayo in 3 days time nanay 249,000 nga willing mutapar or muuli sa kwarta nga akong gikuha sa atong parokya. Di man ko kabalik ingon ani in 3 days bisag kung saan akong dupa-dupa bisag gikan pas kadlawon hangtod sa gabi dupa kog mayo niya akong iuli di mauli dayon musangko na lang ko sa pagka-depression. Karon ayay kayo tog may kay tog dito kamulay tapar dia tog lang ko dire. Nga naman, naaman ko sa simbahan, nagpauraray man ko sa simbahan, daghan magbunga ang simbahan, di mamupo na lang ko. Di ba? Na ay daghang mga pagtulunan nga makuha nato sa ato karong gipangbasa o apil sa atong giselebrate ni Marta. Ang ako lang tingaling tagaag gamayng focus maoning pag-ingon ni Kristo sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Kanabitang manglimpyo ka sa imong balay, imo nang habwaon ang imong mga gipang butang sa imong parador, niya musugo dayon kag padpad niya ighuman ibalik nimo sulod ang kadtong murag magamit pa nya kadtong di na magamit asa man to nyo ibutang ihatag dayon ninyo relief goods basura man to siya nya inyong ipanghatag ngadto silingan di mo mabuhat na wagin mo igipanghatag mao na maghabwa ta nya man ipanghatag ana motong dihay kausan naminaw kung Cardinal Tagle sa iyang talk nihangyo siya ay sad mo palabig labay og basura ngadto sa mga nanginahanglan oy kay kadto kunong mga naigos bagyo nga Yolandam siguro to nya nang hatag sila mga relief mga used clothing ba giapil man kunog butang dito ang Buda nga porti na gitawong laguma
nang Buddha bas kasal. Siya, kinsa may musulo ba ng Buddha kasal? Mura maghihimo na lang basurahan ba? So ang kanang basura ilabay gina nato. Nya kung maghisgot ta og langit, daghan kay tag mga basura sa atong kinabuhi nga wa kinahanglana didto sa langit. Muna matag adlaw kamao gid tang mutan-aw ba sa atong kinabuhi na magitay mga kinaiya nga naandan na asay bag-o. Nya tanaw nato sa naanda nato og makapalangit ba ning maong kinaiya, kining naanda na kong kinaiya o makapaimpierno ba ni? Nya og katong makapaimpierno, unsa man to nimo? Asa man? Biyaan, isalibay. Nya katong makapalangit, imong puy-an, imong padayonon. Og bana ka, hay may makapalangit nimo ang asawa o ang kabit? Asawa. Usawa man nimong kabit? Silabay. Panagsaan. Maura daig yapon. Ikaw na ilabay na. Putla na ng relasyon na. Ayaw na i-maintain. Ana. Ikaw niya pader kay kaning akong asawa makapayawa man ninako kay purti mang makayaw-yaw, purti mang makabalikas. Mura naman hinoon kog dili bana, mura naman nung kog anak ani. Nyag mo to ako sa kong kabit, mura man kog malangit kay kuan man kaayo, sweet man kaayo. Yeah, mura mag ma-exercise na ko akong paghigugma dito. Nganong kadto mo noy akong ilabay nga mas maayo man to kaysa akong asawa. Mas malipay man ko dito, mas mahiluna man ko, mas di man aburido akong nya. Tanaw ko ni akong asawa, sigug atubang mayawaan man noon ko. Asawa na, sakto na. Ambot lang, may magninyo ako. Kamo dia, bahala mo dia mo. Atubang, abi kamo sa kuno be, kamo sa kuno mga asawa be. Hay may nindot. I-maintain mo imong bana nga portig yung salbahisa. Porti pangkusugang mo bisyo or buwagan. Kay ug naa ka di pirmi, mayawaan man sagab, maglagot man kas imong bana. Sige naman ang kagyaw-yaw, may pagbuwagan aron makapahuway. Sakto na dili. Mao na ron. Wasan mo kay baw. Bensaw na. Dunay gitawag nato og duha ka klase sa relasyon na ay necessary na asay unnecessary. Gikinahanglan nga relasyon og naasay wa kinahanglana nga relasyon. Unsa may gikinahanglan nga relasyon? Kanang gihimos Ginoo. Basta hinimo ganis Ginoo, gikinahanglan gina, necessary gina. Pero kita lang gani mo yung naghimo-himo, kanang kita ba? Kita gahimog desisyon, dili na siya necessary. Kanang igsoon, unsa man na, necessary, unnecessary. Kusga oy. Necessary. So di man ikay gahimo, may ikay nagpili nga mo na imong igsoon. Kanang ginikanan og anak, unsa man na nga relasyon? Necessary o dili? Kanang puyo-puyo unnecessary. Uyab-uyab kusga unnecessary. Kanang pari og madre necessary. Oy, naunsa man mo, di man mo kamo una-una nagod mi vow og celibacy og obedience hangtod sa kamatayon. Hindi mo sad mo noon mo pa. Kanang minyo nga kinasal. Kusga? Necessary. Galibog na. Necessary na. Kay gihimo na muna. Kanang kaminyoon, sakramento, gihimo na muna sa Ginoo. Ana. Kanang silingan. Silingan ni mugbalay ba? Saan na? Ha?
Necessary, oy. Gatukod ko kasi imong balay diha niya. Ni Puyo, may mag-ikay nagpili nga naa na siya. Nitukod mo sa siyag balay, di, necessary na mo bitay ingos Kristo, love your neighbor. Okay, may mag-imo nang gipili nga na usahay mangimbitar ka, pero karong panahon na labi na ka na mga subdivisions, wa na kay, wa na kibaw kinsa nang tawhanang ni Puyo diha, iya sa nang katungod. Di nahog nag-necessary. Mo na ang kanang tanan nga unnecessary nga relasyon pwede ra gina nato wagtangon, pero dili nato pwedeng wagtangon ang necessary nga relasyon. Mo na siya. Pareha ni Moises, kuyog siya atong mga tao, mga buangon kayo. Necessary man to kay gisugo man siya. Pwerte sa giyong buanguna atong mga tawhana yang gida, stiff-necked people ko to. Pero sige gisiyag kuyog. Ani abot yung panahon nga nakahimo gid sila atong tuldas kasabutan nga ang tanang tao mo simba didto. Unya kay gipadayon man ni Moises, ipakita gyud Ginoo nga kining inyong relasyon naa ang akong presensya, the presence of God. Katubang panganod ba, di ba? Kang panganod gauban man to nila. Mao man to'y presensya sa Ginoo. Gipakita sa Ginoo Moises, basta padayon lang gyud mong magkuyog, mga buangon man gini mga tawhana. Kuan gyud. Naag gyud ko. Mao na nga si Jesus sa atong ebanghelyo, mihatag siya nato og kanini ang pasumbingay nga ang simbahan di ay mura siya baling. Kanang masud sa baling ang mga isda, magtipon dito ang butiti, ang buriring, ang katambak o unsa pa nang uban ang mga isda. Unsa man ang ilang relasyon dito? Necessary, unnecessary? Necessary. Kusga? Necessary. An or ni? Necessary. Nagalibog na mo. Necessary na, way, kisa bagoy gaingon nga masud ko dinhi aning baling. Paragod kani karon atong pagmisa. Unsa man ang inyo dihang panaglingkuray? Necessary, unnecessary? Necessary. Necessary na kay nanimba man mo. May magikigapili ana. Pero matod pa ni Jesus, dunay mo padpad, dunay mo muhagpat niining nagkasagol nga mga katawhan. Kinsa man ang iyang mga anghel. O naayaw nala nagwagtangan ang imong tupad. Padparon na nas anghel. Ngilingi ako na imong tupad. Nga, ingna hagpaton rataday, hagpaton ratas anghel. Ano? Hagpaton rataday kanang imong asawa, necessary mo na nimo. Uy, moabot ang panon. Hagpaton ra na nya buwago na mong duha. Asa naman? Matod pa ni Kristo, ang way kapuslanan nga katawhan itambog ngadto sa hudno nga nagdilaab og didtong maghilak sila og magkagot sa ilang ngipon, apan ang mga balaan, ang mga pinili adto dadon sa iyang gingharian. Ayaw na lang pagsigig reklamo na imong bana, hagpaton ra mo. Wata na lana. Unahay mo hagpatoy. Dili kita'y muhagpat. Ang anghel day ka. Di man, tao man ka. Anghel, spirito man na. Wata itong mo'y muhagpat. Nya kanusaw na mahitabo, inig kamatay nato. Inig kamatay nato. Lingi ako nung nag-usab imong tupad. Ing na mga matay rata. Bisag sige patagsimba, mga matay rata. Naabitaroy akong nakitaan sa Facebook, wasa ko kibawag unsa siyang level, pero naa siya sa San Carlos Seminary College, usa ka seminarista, talented kaayo sa music, bright, unya daghan kuno kayo maayong binuhatan sa iyang mga kaubang seminarista, ni kalitlag kamatay. Namatay. Oh, di mong to seminarista. Ganihit na gurong atong seminarista. Ang ayan gitang buhion sa Ginoo, ning kalit og kamatay. Nya talented pagyod, buutan pagyod, bright pagyod. May pagyod siya relasyon sa iyang mga kauban. Patay. Mo na mga matay ra gid ta.
Pero kanindot atong namatay siya nga nag-alagad sa seminaryo, gihatag ang iyang kaugaligos Ginoo kaysa didto to mamatay sa Kitibibar. Kay giatake sa diyang nagsigig hapyon. Di ba? Ang kuyaw dito to namatay sa tungitanan, siging tungit, wa nay tuog, namatay. Ang kuyaw dito to namatay sa imnanan, kalak, siging inom, purti ng hubog, giatake, patay. Muna'y kuyaw, na mahagpat kita na, malabay kita. Muna, mga matay raman kita, di na lang ta magsigig away, huwata na lang ang paghagpat sa anghel. Kung na'y kapuslanan na makigbungol pa kaniya, ayaw na, tingogin na lang na. Nga naman, moabot lagi yung panahon nga din agin na katingog. O kanang iyang kusmod, kanang di na siya magtingog ni mo, madayunan lagi na, madayunan. Ga-practice na siya patay-patay, pero di naman magtingog ang patay, tagda ang patay, mutingog di ay. Iman. Muna si Marta, sa iyang pagpakigrelasyon sa Ginoo, nagsugod siya nga nasawayan sa Ginoo. Nasawayan siya ba? Hay, kanimo Marta, na balaka kas daghan kayong mga butang usara may gikinahanglan. Sa dihang nakaton si Marta nga usara day gikinahanglan, wa na siya magtan-aw siyang manghod, nagtan-aw na siya sa Ginoo, ug siya na maoy grabe kaayo ka-passionate nga mukuyog sa Ginoo. Hastagod sa gilubngan sa iyang igsuon nga si Lazaro, iyang gikuyugan ang Ginoo. Ano? Kada bang kamaon natang mukuyog o Ginoo ba, bisan pa man sa atong mga kahuyangan, bisan pa man og mabadlungan ta sa pulong sa Ginoo, namang gipipilan nyo dinhi nga magilti sa pulong sa Ginoo. Nyag mag-usab mo, bisag butiti tingali ka karon nga isda, basig mahimo kang anduhaw. Bitaw, depende na sa imong pag-usab sa imong batasan. Di day pwede usbon, tao man ta. Ang isda di na to pwede. Pero tao man ta, naaman tayo mga chances. O moingon rong Ginoo nga ayaw na pakulor sa imong buhok, pila na may pag-usab mo, di na ka magpakulor. Di ba? Ayaw na pangiskis ana imong kilay, ay badlisi. Kapila na manggi pag-usab na. Imo ginang desisyon. Nya inighuman imo gihimo ana, imo nang daygon ang hinimos Ginoo, moingon na ng Ginoo nimo, di na ka buriring. Barongoy. Barongoy na ka. Ana. Di so nakasiyan sudlanan. Ug moingon Ginoo ayaw mo paningilan ng utang, pila ra man gyud pagdili pagpaningil gon nganong imo pa manginan sigag subay-subay. Ug moingon Ginoo iatras ang imong kural kay para makaagi imong silingan, pila ra man gyud pag-atras ana god. Imo ginang i-maintain mo na ingos Kristo pagkuha mugdaan og bag-o nga mga batasan nya hagpata kada adlaw, hain may akong padayonon, hain may akong dili na padayonon. So kadtong makapalangit padayona, ang dili makapalangit ayaw padayona. Ang kadtong nga batasan nga makaalagad ka sa imong silingan o sa imong isigataw, padayona. Kadtong mga batasan nga ang imo ra jud kaugalingon imong ginahuna, palihog, wag tanga. Ana na siya. Game nindog na tabi.